The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 2:15, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. Verse 16, for everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, comes not from the Father, but from the world. Verse 17, the world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. More words of God that we have to be reminded of. 2 Peter 3:10-12. But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar. The elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare. Since everything will be destroyed in this way, what kind of people ought you to be? You ought to live holy and godly lives as you look forward to the day of God and speed its coming. That day will bring about the destruction of the heavens by fire, and the elements will melt in the heat. Excuse me. Romans 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus Christ, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Verse 10, for the Scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. The more we love God, the more we hate sin and evil. Philippians 4:11-13, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Hebrews 13:5, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Sa dili pa kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sama sa landan atong isugid ang tanan natong mga salang nahimo nining adlaw, aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Musa matudayon kita sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo dili magtotoo, you are still an unbeliever,
ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Siya lamang ang manluluwas, wa na lain, as Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, karon mag-andam tas tong kaugalingon, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo, buhi pa kami ning among lawas o nga ikaw magtultol, magaagak, magapatinaw pa kanamo sa dugang pangkamatuoran. Pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga subscribers. Kamo giunahon. Kamo nga nagasunod ni atong ministry for quite a while. And we have been in this ministry for the last 4 years. Ug labaw pa sa upat ka tuig na ug kanunay kitang nagapadayon sa atong spiritual momentum, ang pasabot ng spiritual momentum, ang atong espirituhanon nga pagbuylo, pagpatubo sa atong kalag. Kay mao magkanay atong gisunod nga mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga nagkanayon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao ning atong ibuhat adlaw-adlaw. Okay? And ang atong method of learning God's Word is through inculcation method, repetition, balik-balik, unya sinilsilay. Mao na ang atong slogan. I hope wa ka makalimot. Itong slogan ng atong ministry is Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God. Kay studying God's Word is one thing, but believing and applying the Word of God that we learn is another thing. Basta? Mao na nga kita mainiton gayud sa atong dupot nining atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. So kaninyo nga bago pa mao pay pagsuway ninyo sa pagsunod ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, dapit kamo giawhag kamo. Just have an open mind, okay? Kay kung sirado ang imong una-una, then dili magatudlo ang balang Espiritu Santo sa iyang kamatuoran. Mao na ang iawin ini mo nga just maintain that open mind. Buksi lang imong salabutan o pinsar-pinsara. Kay sa bago pa kamo, tingali murag dunag mo yung mga reaksyon, tingali mo yung wa man nas Biblia na ilang gitudlo. Well, nupahiyom lang ko kung na maadunggan akong nag-ingon ni Ana, kay nasayod naman ikaw nga, taon nang nagsunod ng atong ministry nga, kining atong gitunan, gikan magayon sa pulong sa Dios, gikan sa huna-huna sa Dios. Una-una, Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. So, una-una ni Kristo kining atong itunan. In fact, kining atong giisugutan karon, murag ning balik na santa sa
basic doctrine kini mo atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. So balik-balik ko nato aron di na gyud na nato makalimtan. So mao na nga kini nga ato karon nga baruganan ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, mga luwas, makasulti kita niini gumikan kay mao man kini ang nagpangitabo niya itong higayon nga may gamit kita sa atong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluwas. Nga kita nahiusa naman kang Ginoong Kristo hangtod-hangtod. Pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. O nga kita nahimo ng mga anak sa Dios, nahimo na kita ang sakop sa harianong panimalay sa Dios. O nga kita gisuluban naman sa pagkamatarong sa Dios. Kung ang Diyos nga mahal mo tanaw ka na to, dili na tayo hinukman. We are justified. Na matarong na sa tubangan sa Diyos. Na man ta magpahambog nga kita na matarong sa itong kaugalingon. No. In fact, that is the opposite sa doktrina nga niya itong higayon nga naluwas kita, giisipan naman kita sa pagkamatarong sa Diyos. Okay? O kay ngatong kaluwasan gi bayra naman sa bililhong dugo ni Ginoong Kristo, bought with the precious blood of Christ. O gawas pa niya kita mga luwas na mga Kristohano na o nga kita magsunod na sa plano sa Dios nga diin nasuod kita niya tugyong higayon nga itong gituas Ginoong Kristo nga itong manuluwas, nasuod kita automatically sa protokol nga plano sa Dios. O kining protokol nga plano sa Dios na ay paagi, no, bitaw nang gihog protokol kay paagi kini sa Dios nga di nimo matandi sa paagi sa tao. O kita gawas pa niya na usas mga benepisyo kaayuhan nga itong nadawat atong nadawat usab ang katuwag siyam ka mga irrevocable absolutes o gawas pa niya na ang atong mga our names have been written, it can be found written in the book of the Lamb's book of eternal life. So, dili na mapa. Hangtod na ka na sangtod nga nagpaila ka na nga ikaw o ako nga mga Kristohanon, kalifikado na kitang magakinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad hangtod sangtod. That is an indication. In fact, ingon tala nga mo kanay passport ni mo nako o kita suluban na gyud sa pagkamatarong sa Dios. O ni balik na santa. Atog yung balik-balikon kini mga puntuha. So, gilang kini og labas atong panumduman nga kita karon dupot magita niining atong tun-anan bahin sa doktrina sa apostasya. Manungdanon kayo ang pagtuon niining mga punto dinhi sa doktrina, points of doctrine tungod kay ania magyud kita niining panahon nga gimando gani sa Dios nga purchase the time because the days are evil. Kini nga atong panahon nga gipuy-an karon dautan na gyud. Ug mao nga ang mga katawhan karon in general bagang duot sa mga katawhan apil ng mga magtotoo nga mga negatibo. Magtotoo ka ba o dili magtotoo, bagang duot sa katawhan ang negatibo na gyud sa pagtuon sa pulong sa way gana, pagtuon sa pulong sa Dios. O gani doon na sila yung mga sayop nga mga pasiuna, wrong priorities in life. Ang kalibutan nga mga paglunang sa mga kasalanan ra gyud ang ilang gihatagan o gibugaton, mo ilang gipanumbaling
Wa na gyud nila panumbalinga ang kamatuoran, ang pulong sa Dios. Mao na nga kini atong panahon karon, gitandi ra man is panahon ni Noe. Panahon ni Noah, o Noe, nga diin gilunop ang tibuok kalibutan nitong panahon na kay nakita sa Dios nga wa na gyud matarong. Gawas niya ito lang yung panimalay ni Noe. Kasi mo itong tambagan kini si Noe o pagtukod og arka. O asa man ako tukura Dios, miingon ni Noe. Adto si babaw sa bungtod. Nakurat si Noe, apan umikan kay hugot man yun yung pagsalig pagtuo sa Dios, kay omnisyente man ang Dios, iya yung isunod. Dito, tukod siya dito, arka dito sa ibabaw sa bungtod nga. Pagtanaw sa mga tao, nga mga negatibo ng daan, ingon ang mga tao na unsa naman ni Noe. Tiring-tiring naman tingali ni. Nga nung mga yaman ang tukod ng barko sa ibabaw sa bungtod, unsa man na paglutaw nga may tubig dito. Mo katoy general kanang impresyon sa mga katawan itong panahon na. No, kining maong attitude sa mga tao nitong panahon na, gitandi nato sa mga pagtagad sa mga katawan ini nga itong panahon karon. Sama ra yun. Mora to, itong gitandi nga pagtukod arkan sa bungtod, babaw sa bungtod, maura na. Kung magsangyaw ka na sa mayong balita sa kaluwasan, mga tao mo yamid. Nung yan dayo, tuwa na. Maura po, itong panahon ni Noe. Tuwa ka mang Noe. You see? Ayaw gini kalimti, kini mga punto nga itong gidanga, atong gitandi, gikaamgid. Kini nga panahon na to kay mo kani sulti sa Dios diha siya pulong. Purchase the time, palita, lukata ang panahon. Tungod kay niya tas panahon nga labihas kadautan. Because the days are evil. O nga kita ni arabag yun magpuyo nining teritoryo sa atong kaaway nga espirituhanon. Satanas mo yung nagadumala ning kalibutan na. Ang mga sistema nining kalibutan na iyahang satanas. Na kunwa kay kamaturan sa man mo pag ka-discern mo na yung discern pag alinggat di mo sayop din o unsa. You see? Mo na ang Dios naga kanang paamgo ka nato nga kung dili kita maga hinulsol, no? Ang buto sa pati hinulsol di kay mag-uol ka mo kanang mo tambok ka sa mong dughan mo kan no kanang hinulsol diha sa original nga Griyong pulong mao ang metanoeo, meta change, noeo mind. So osmon lang yun nga itong pangunahuna karon. Kung pangunahuna mga tawhanon, mga ngilad, mga dautan, nga nasod sa itong unahuna, itong usbon ka na. Atong kanang pulihan na. Okay? Atong pulihan na sa mga pulong sa Dios. Mao na atong ibuhat, adlaw-adlaw. Pagtuon sa pulong sa Dios, adlaw-adlaw nga paagi. Dili sinibana, dili binuan, dili kay tinuig, dili kay ganahan ka lang. Adlaw-adlaw. Hangtod nga, matisok na gina mo. Unsa? Embedded diya sa atong frontal lobe, sa atong mentality. Sa atong kardiya. Ingon nga mga magtotoo. Now, kaninyo mga bago, sunod lang ka mo. Hinihinay lang yun. O nagiingon sa kong higalang ay nahihinay basta kanunay. You see? Eh kung dili kanunay, wa lang yapon. Murag wa lang. Wa epekto. Mao na nga kita ipahinuan sa pulong sa Dios nga pag-andam sa itong kaugalingon. Kini nga itong panahon karon. Panahon is pagpag-andam. Tingali wa lang yun na nimo panumalinga ka na. You see? Kaya na puno, malaging mga kalibutanon, mga tawhanon, mga pangunahuna. Let us saturate our mind now with the Word of God.
pulihan na to. Kini mga dautan, mga ngilan, mga kalibutanon, mga pangunahuna. Mo kini makanudnud nato sa kapilihan sa atong kinabuhi. Ngon kanimo nga magtotoo, pahimangnuan, gipasidan-an ka sa pulong sa Dios. Andamay mo kaugalingon. Kaya sa panahon nga moabot na kana, now of course, yung moabot niya na mo ng paghukom na yan sa Dios. So anyway, ato lang ning gilakbitan aron sa ingon niya na ma-refresh ka, mabago ang imong pangunaw na bahin ini atong baruganan ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Now niya pa ta magadupot nini atong tun-anan nga the Doctrine of Apostasy. Kung nahibaw nagkakonsebut pasabot sa apostasy, apo kanang ang imong paghilayo, apo. Bitaw to atong saysay kanimo ang bahin sa unsay but pasabot ni apostasy, English word apostasy. Ila nang gitransliterate sa Visayan nga apostasiya. Kaya actually nagagikan kini sa Grigong pulo nga apo, away from or departing from. Nagpalayo ka gikan sa o stasiya ang imong pagbarog. Ang imong pagbarog, pahilayo, gikan sa kamaturan. So, in other words, ang apostasiya, mura na ang pagbiya, pagpahilayo na sa kamaturan. Okay, now, kagahapon, atong gihisgutan ang bahin sa kamay nung danon, gihapon sa pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Okay? Now, mao ni atong ibuhat na daw aron maangkon gyud nato ang kaalam diha sa pulong sa Dios. Kaalam is different from kahibalo. Ang kahibalo, academic knowledge, why kanang spiritual value o validity bahin sa espirituhanon nga kanang in the spiritual sense, okay? So wa kani spiritual value kining kahibalo lang. Kaya academic knowledge pareha imo nakatunan sa mga eskwelahan, high school, college, kunsa. Wa na epekto sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ang mo epekto mao ang kaalam. Unsa man kaalam? Labaw pas kahibalo. Kaalam iya kana sa Dios. So, amo ni nga itong ibuhat na wala pagtuon sa pulong sa Diyos. Aron maangkon ta ang kaalam dias pulong sa Diyos sa dihang magabaton kita sa positibong kabubuton, positive volition, ngadto sa pagtuon, pagkaton sa pulong sa Diyos. O dinhi mo panayon ta sa atong gibiyaan. O sa pagkaton sa magtutuo sa pulong sa Diyos. Kini iyang isagol kining pulong sa Diyos nga iyang nakatunan, isagol kini niya kining maong doktrina uban sa iyang pagtuo niya na. That is blending that knowledge or wisdom together with faith. So, na siya karoy kay gayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan sa iyang naagian nga potentiality. Ug karon it has become a reality of blessing didto speakas niini. Sanglit kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo. Iyang bang gisagol sama ko sa pagsagol og maghimo kag simento. Na ay bato, may bato, na ay simento, na ay tubig, niya imo sa gulon. So, kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, kana mo sangpot, it will lead or it will result ngadto sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina. O inunta sa English, doctrinal reality. Ingon man, divine viewpoint, mental attitude. Nga sa dihang ang magtutuo, makabato na o divine viewpoint mental attitude nan,
maangko na kini siya sa espirituanong gahom, spiritual power in life. Makaangko na siya, sa espirituanong gahom, spiritual power in life. Mo kini ang tinubdan. This is the source sa espirituanong gahom, sa spiritual discernment, espirituanong pag-alinggat, ingon man sa espirituanong gugma, spiritual love. O kini mo resulta ngadtos giingon sa in English og doctrinal orientation. Anya gawas pa doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kaligon, doctrinal confidence, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kaligon, doctrinal courage, o pagkahiluna sa iyang tumong, sa iyang tumong, goal orientation. So, sulod nun nga katahom, inner beauty, o uban pa nga manindot nga mga resulta niini, laki pagayon sa iyang pagka-okupado sa doktrina o sa control thought life by which ang magtutuo nagsibog na karon siya sa unahan sa iyang sa iyang pagtuman sa tanan nga mga tulumanon, phase 2 life. Kini panginabuhing Kristohanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So, sa laktod nga pagasulti, ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat ni ining maong mga tulumanon, agig tuman niya sa execution of the protocol plan of God sa iyang kinabuhi. Kining magtutuo nga itong isgutan. Di gyud siya magpabalda o magpalinga sa iyang pagdupot, sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Dili. I cannot afford to be disturbed, mabalda. Dili. Kaya ang gipunting region sa unas maong magkugihon, matinud-anon, o malahutayong magtutumaw ang iyang tumong. His goal. Ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Dios o sa iya na unyang pagdungog sa famous accolade. Doon sa man ang nabantog nga accolade. Well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord. Muna. Mo ka ng klasiyas magtutuo. That is the kind of believer who is fulfilling, nagtuman sa kabubuton sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Kita nimo? And thereby, fulfilling, completing the divine viewpoint purpose. Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi. Mao'y hinungdan nga kini si Satanas will do anything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Dios. Sikad-sikad yun si Satanas. Di siya makatugot nga, di siya akos pagtanaw nga na magtutuo nga. Nagapadayon Diyos pag lahutay yun. Maningkamot yun si Satanas sa pagbalda o paggamit tanan niyang mahimo. Sa paglinga. Kung mahimo sa pagpahunong sa maong magtutuo sa pagsibong sunahan siya yung kinabuhing Kristohanon. You see, nakita ni mo na. Busy pag-ayo kini Satanas. Sa pagpangitag pagi aron lamang iyang mababagan ang nagatubo o tingali hamtong nagyod nga espirituhanon nga magtutuo. Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Kay tumong ni Satanas sa pagbabag sa di magtutuo, an unbeliever, na dili kini siya makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, kaya nga naman, yabaw nga no. You know why nga dili siya buot nga makadungog gospel ang unbeliever? Paminaw. Tungod kay kini si Satanas miserable na manggod
kaayo, labihan na yan pagka-miserable. The most miserable creature of God. And do you remember the principle on this? Misery loves company. Kita ni mo? Miserable. Alaot. Makaluluoy. Kini si Satanas. And that is the way he wants unbelievers to be miserable like him. Likewise, sa mga magtotoo, buot niya nga may miserable pod kini sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. O nang mitunga ka ng maong popular ng prinsipyo, misery loves company. Kaya ang yawa, God, dili buot nga makadungog o makadawat sa may balita sa kaluwasan ang mga unbelievers. Sanglit na ibaw man ni siya nga, kung mudawat na kani sa kaluwasan ang di magtotoo, adto kini siya mudangat sa langit. Ang labihan niya sa pagkasina ni ini niya. Kaya di man siya makaadto dito. O man siya, there's no way for him. O kanibaw magkini sa Satanas pag-ayo nga, wa man siya laing padulungan. He has no other place to go than the lake of fire. Nagiandam sa Diyos alang kaniya o sa iya mga demonyo. Kana sumas gisulti diya sa Mateo 25:41. Basahan na. So, itambong man kini siya diha. Human gyud sa milenyum. Human sa milenyum. Nga mabasa nato diha sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10 nga nagkanayon og unsa. Sa in English, nagkanayon kiniyog. And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Now, again, kini si Satanas wants as many people, kung mahimo ang tanan, which is impossible to happen because of man's volition, na may kabubuto ng tao. Kung mahimo, madani, malingla niya ang kinabag-ang duot sa katawhan ngadto padung sa kalaglagan, eternal destruction. Tungod sa prinsipyo lagi nga misery loves company. Kung sa ato pagkongsultihan ng Visayan nato ni, ang pagkaalaot, mahigugmaon o mga kauban. Sakto ba na mo dawat ka ba ng Bisaya? Sa inato pag yung pagkasulti, ang pag-alaot, buot o kauban. Gusto? Now, okay. Akong sublion sa pag-ingon, nga kini si Satanas is so jealous, labihan niya sa pagkasina of every believer. Sanglit, moadto man kini siya, the believer, I mean, moadto man siya, kini mao magtotoo, adto sa langit. Moadto man siya sa langit. Diin dito, wanay kaguol, wanay pagantos, wanay luha, wanay kamatayon. The old things are passed away. Or as what Psalm 16:11 says, in God's right hand there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Nakita nimo? Kaya samtang kita mga magtotoo, nagapahimo sa pagtagamtam sa great time in heaven with God, naibaw kag unsa imoon o may tabot ni Satanas o sa iyang mga demonyo, burning in the lake of fire. Nakadungog ka? Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kini itabuha is something else. While dili siya makatangtang o maka-take their salvation away from them, kung na may nakasabot bahin sa eternal security, apart from the Godhead, it is Satan. Si Satanas. Now, anaaray duha kabutang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una, paminaw. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagbungkag, pagguba, o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon. By getting him distracted from the Word of God in his life. O kana makapugong
sa reward factor dito sa phase 3. O balikon ta, misery loves company. O busa, kini si Satanas ginganlan og avowed enemy of God, arch enemy of God, og sa kaliwatas tao. Iyang tumong ang pagguba sa kinabuhi ni bisag kinsang tao, most especially sa kinabuhi sa mga magtotoo, pinagis pag-distract, pagbaldas magtotoo nga dili makatuon sa pulong sa Dios. He doesn't care what o unsa iyang gamiton sa pagbalda sa magtotoo. He will use anything. He will do anything nga gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way of giyon sa niya pag-atake si Job. Minumdum ka? Sa usalang kahapon niya na in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job nga katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. And iyang pag yung gipamatay ang napo ka mga anak niya. O in a few days later, giatagan pag yun ni Job og kabahong, skin ulcers, gikas nini ngadto siyang lapalapa. Og miingon ni Satanas ngadto sa Dios og Ginoo. Kung imo itugot nga pamtangan ni Job ini mga butanga, di na kini siya mo panalangin kanimo, di na siya kanang mo. He won't bless you. Nagpasabot nga muhunong na kini siya simba kanimo. And of course, the issue to Job was, will the satanic attack going to get him distracted? Makabalda ba kini kaniya sa iyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it wasn't. Dili. Sayop si Satanas bahin ni Job. He was wrong about Job. Tangtangang iyang mga kauswagan, take his prosperity away, and he will turn on you. Mutalikod. Mubiya kini siya kanimo. Di na kini siya musimba kanimo, di na kini siya mahigugma kanimo, o dili na ni siya mutahod kanimo, di na ni siya mo function with doctrine anymore. But Satan was wrong. He was dead wrong bahin ni Job. What a believer's objective o tumong niya diya sa phase 2 sa plano sa Dios, maong pagsiguro nga sayop usab kini si Satanas about any other believer. Ayaw gyud pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Kasabot ka? Ayaw og ayaw. Di man ka na pag-ayo igsuong magtotoo. Never. Kaysa gayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Dios, none. Paminaw. Mo na giingog, imo na nang tinuyuan nga nagpabalda, nagpalinglakas panuway o sayawa kansang tumong diha kanimo maong paggusbat, pagpusgay to devastate o paggunob kanimo sa imong pag-alaga sa Dios pinagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Kaya abigod nimo, ang tuyo og tumong ni Satanas kanatong mga magtotoo mao ang paglingla, paglansis, sakto ba ng binisaya? Paglansis to deceive us, nga sa higayon nga ato siyang tugutan sa pagpenetrate sa atong Kristiyanong kinabuhi. Mo na giingos popular nga prinsipyos doktrina, you are a product of your decision. Na mao na. Diha sa ikaduhang Tesalonika Kapitulo 2, gisgutan ra ba diha ang pulong apate. Ang apate, deception, paglingla, lying to the human race. So, the gathering together unto him, kini naghisgot, it is a reference to the rapture of the church. And ang matag magtutuo in the church age is going up by physical death or the rapture, whichever occurs first. And there's two ways for a believer to die. Kung magpasabot on the ground or on the air or on the water, ang akong gipasabot, having executed
having fulfilled the will of God for his life. Or, napakyas ba sa pagtuman niya na. So, it says sa versikulo 2 that you should not be shaken in mind or be troubled, either by spirit, ang ipasabot pinagi sa doktrina, or by word, or by letter, ingon nga gikan kanamo. Ganyan itong higayon na nagpakalat o nagsabwag man sila mga mini nga mga doktrina, false doctrines, stating nga kadtong mga gipa kalat nga mga false doctrines gikan kuno ni Pablo. Di mo na. Paul was teaching this kuno. And they were lying. Bakak kadtong tanan. And they were, kung karon pa ng panahon na, they were fake news. Fake news. Popular ni mga fake news. O ganiya ang sud. Content of it. Nga suma pa nila that the day of Christ is at hand. Now, ang day of Christ din is a reference to the time sa dihang si Ginoong Kristo mo take over sa pagduma, rulership din his kalibutan sa ikaduha niyang pagbalik. Revelation 19:11 ngadto sa 21. So, ani ang tubag beginning at verse 3, let no man deceive you by any means. Well, the first thing kinahanglan nimong masabtan about the first part of versikulo 3 mao kang pulong let does not belong here. Ana kinis gitawag tao aorist, active, subjunctive, third person singular. No grammar na kana sa Griego. Mao kinang gitawag og prohibitive imperative. Now, sa gayon nga ang sinultihang Greek language mugamit og pagdili. Pagdili ba prohibition. Dili kini siya mugamit sa giingon og aorist imperative. Mugamit kini sila present imperative. Now this happens to be ana sa aorist active subjunctive, third person singular, gikan sa verb nga ex apatao. Ex apatao. This is a beautiful word. Kini nagpasabot to deceive. Ex kanagong ex out from, in this case, out from the truth. So, to leave somebody away from the truth of the Word of God, mo nagiingon og distraction, pagbalda. Now it says, no one mahimo siyang mababae ba na o malaki, young or old, kaya ang gender doesn't make any difference. Ang edad does not make any difference. No one deceives you. No one misleads you by any means. 4. And then the next, 5 ka mga pulong gisuwat nga italics, nga gidugang sa mga translator sa in English, aron sa pagtabang sa sabot sa English reader, apan kini nagaingon og because if a falling away may first come ug ang man of sin may be revealed, ang anak sa perdition, the son of perdition. Dili mo dangat ka ng adlaw. Anata din you see, and almost a totally elliptical nga apodesis din Just the prothesis is set forth, maingon ta. Na mahinungdan, nga ang mga pulong sa italics, gidugang dinhi, aron sa pagpaklaro sa apodesis, nining mao nga conditional clause. Apan ang pulong accept dinhi, it begins as third-class condition. Og doon na tayo duha ka mga verbs dinhi. Ang conditional particle ian, E-A-N, o ang negative nga maingon tang naga-negate sa verb dinhi, mao ang may nga gigamit uban sa subjunctive mode. Adunay duha ka verbs dinhi. Ang una, the first one is the aorist active subjunctive third person singular.
gikan sa verb nga erkomai, kini nagkanayon og if, kon, condition kana, if a falling away first may not come. Now, the falling away, here is the feminine negative singular, ug tanawa ang noun nga aniya dinhi, apostasia. Na. The origin, sinugdanan sa pulong apostasy. Now, apostasia. Ug kung imong hinumduman, ang kahulugan nining maong pulong, stasia is a noun nga nagkahulugan og to stand, pagbarog. Apo nga nagkahulugan og away from. So, it's the origin nining mao nga pulong nga verb aphistemi. Ug busa atong nakita nga ang pulong aphistemi producing apostasia is the origin niining pulunga. Origin, may sunugdanan. The noun nga nagagikan sa verb, og it is of reference dinhi ngadto sa worldwide apostasy nga nagalakip sa negatibong kabubuton niya mga di magtotoo toward sa God consciousness. Ikaduha, ang negatibong kabubuton sa di magtotoo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, o ikatulo, the negative volition of some believers ngadto sa pulong sa Dios. They're standing away from the Word of God. Kasabot ka? Though, the context din sa 2 Thessalonians chapter 2 nagahisgot, o it's dealing primarily with the apostasy sa mga di magtotoo. Ang ilang negatibong pagtagad o pagtubag, their negative response, ang ilang kagahi, katiga sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa pagkaamgo nga naay Dios, God consciousness. Ubusa, ang ilang pagka-negatibo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. So, nagpasabot og a standing away from or apostasy. And it is not a reference sa pagsakgaw sa simbahan. It's a reference to worldwide apostasy toward God consciousness and toward the gospel. Now, kini kong mga butanga o hitabuha will precede mo una sa di pamubalik si Ginoong Jesucristo din sa kalibutan. If a falling away, a standing away may come first muuna sa pagkahitabo, o compounding these processes, the man of sin may be revealed. Ang tao sa sala mahimo nga ikapadayag. Aorist passive subjunctive third person singular, ania ang ikaduhang verb dinhi. Well, ang unang verb mao ang erkomai. The apostasy may come, erkomai. Apostasia mao ang subject sa maong verb. Ania ang ikaduhang verb, apokalupto. Now, ang noun pangalan nga that is derived from apokalupto is apokalupsis, o ang pulong apocalypse nga gi-anglicized ang title sa libros pinadayag, the Book of Revelation. The Book of Revelation, dili Revelations. Okay? So the revelation of Jesus Christ, Revelation 1:1, mao kanay apokalupsis nga nagagikan. It's derived gikan din verb nga apokalupto. By the way, ang kalupto god mismo nagkahulugan o to conceal something. Sa Binisaya, pagtago o pagtabon o sa kabutang. Conceal. Apo means away from. Ang pagpahilayo gikan sa. So, kini nakahulugan, ang opposite, it means not to conceal, kundi ang pagkuha sa tabon, to uncover, to unconceal, or to reveal ang pagpadayag. Now, ang giingon nga man of sin, this is a reference to the Antichrist. The man of sin may be unveiled
or be real. Sabi ni saya, ipadayag ang iyang pagkatinuod nga siya. Ana ka na sa aorist tense, any point of time. Ipadayag na kini siya, he is going to be revealed, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan after the rapture. Atong makita ang nagasunod-sunod nga mga panghitabo, the sequence of events nga may kalabutan ni karong taon-taon. Now, kini nga itong giingon og son of perdition, the son of destruction. Mao kini ang mga pangan. The title of the Antichrist is a reference to the Antichrist ug atong mamatikdan nga duha ka ngalan ang gidaan niya, the man of sin ug ang the son of perdition. Now, ang perdition nagkahulog destruction, ang pagguba. Okay? Gitawag kini siya the son of destruction. Gumikan sa negatibo niyang pagtagad ngadto kang Ginoong Kristo. Ug siya gitawag og the man of sin. Sanglit mo patuo siya. Magapatuo ba siya? He will claim to be God. Magapatuo siya nga siya kuno ang Dios. Now, there is no greater sin. Wala gyud mas labaw pang sa than for man to attempt sa pag-isa siyang kaugalingon to exalt himself in the stand of the place of God. Right? Kining mao nga Antichrist is going to be the very embodiment of the quintessence of evil. Ingnon tag mao ni siya kinahingpitan sa pagkadautan. Kasabot ka? That is why he is known, pinagining duha niya katitulo o pangan, ingon man ilado kinigingan uban pang mga pangan. So gitawag kini siya the man of sin o the son of destruction. O sa panahon sa tribulation o panahon sa kasakitan, magapatuo kini siya nga siya maong Diyos. O mulingkod niya siya sa templo sa Diyos, agi og padayag og pagpatuo siya kuno ang Diyos. He's going to claim to be God. God, G, small letter G. Mubalhin siya gikan siyang posisyon sa pagkakaroon din sa kalibutan. Mu-claim siya karong panahon to be the vicar of Christ. That is, siya kuno ang direkta nga tinugyanan, the direct representation of Christ on the face of the earth. Ang atong gisgutan din mao ang Papa over there sa siyudad sa Vaticano, the 109 acres over there just north of the Tiber River diha sa Roma. Ana sa miyan ang bahin sa Roma diha sa Italian Peninsula. Hari kini siya sa usa ka political empire nga nagtakubad, who is concealed nining kulto, nining religious system nga gisgutan diha sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 17, ug moabot ang adlaw nga tingali kanang nagalingkod diha sa trono sa maong pundok, mao kana siya ang Antichrist. Wata kay bao? Wa man tay way of knowing, ug mao bagyod kana siya ang gitumbok nga gidudahan sa mga Kristiyanon. Pero I don't think mao gyud na siya ang ilang gitumbok. Now, si Pablo nagkanayon diha sa bersikulo 5 diha sa 2 Tesalonica 2:5 nga nagkanayon. Wa ba mo makahinumdom nga samtang nakiuban pa ako kaninyo, ako kining gi-explain ninyo, ako mong gitudluan bahin ini mga butanga. Now, sa verse 6, and now you know, karon nahibaw na kamo, ana ka na sa perfect tense sa verb nga eido, E-I-D-O. You have known in the past, uban sa resulta, nga you still know it. That is, you believers in Thessalonica, if you still remember the doctrine, nga gitudlo samtang diha pagkuuban kaninyo. Mao kini ang perfect tense sa verb
Edo. Okay? Ang pulong gud nga Edo, E-I-D-O, it says, time sequence. Kaniadto, karon, ug maabot pa. Past, present, and future. You have known in the past, na ibaw ka mo sa kaniadto, at a point of time, kamo nakakaton niya na, namely, while I was there, samtang diha pa ako mong itudluan og doktrina, matupad ni Pablo. O kung inyo ka nang gi-retain, ana pa ka na nagpabilin diya sa frontal lobe sa inyong kardiya, sa inyong kasing-kasing. Sabi nimo, ang perfect tense, usa kini ka completed action in a point of time sa kaniadto, in the past. Uban sa resulta, nga nagpadayon kini karong panahona, it is continuing at the present time. Ang gihisgutang present time dinhi, mao ang present times pagsuwat. They still should retain ining maong nahibawan nilang doktrina. Siya miingon nga, inyo kining mga butanga nga nakatunan. Uban sa resulta, nga you still know those things if you retain that knowledge. Ugunya, miingon siya, mao kining inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? All right. Now, una sa tanan, ang pulong nga what dinhi, right, it doesn't occur. The word withholdeth dinhi, ana kini sa present active participle neuter accusative singular, gikan sa usa ka verb. It's actually a participle nga gigamit dinhi. Substantively. If there is literally you have known, inyo nakatunan uban sa resulta nga, inyo pa ka nang naibawan, the one withholding, the verb here does not per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Nagpasabot kini to suppress or to restrain. How valuable it is to be able to look at it in the original. Dami igid pa kayo kung atong makita kini sa original. Apan yadtong one ini, tingali mahinumduman nimo kining verb nga chad echo. Gikan sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 20. Now, specifically diha sa Roma 1:18, gaingon diha og the one suppressing the truth. Kini nagpasabot og to hold, kata, as a preposition that means down. It means to hold something down or to suppress. Og diya sa Roma 1:18, kini naghisgot sa negatibong kamubuton niyadtong mga dili magtotoo kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. They suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaiya sa Diyos, nga mao ang sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, o veracity. But they are designed to attract a positive response, positibong tubag, o sa pagdasig, pag-agdas tao to seek a relationship with God. Apan ang negatibong tubag, negative response to the knowledge nga naay Dios, kini nagasuppress o nagatapin-an niini. Mao kana ang chad echo. Mao rang verb sa participial nga porma ang gigamit dinhi. Siya na kanayon. Nga imong nahibaw-an o ana kini sa neuter accusative singular, the one suppressing or the one restraining. Okay? Suppressing is from the Latin sup or sub, means under or down. Sa ubos. Press means to push. Pareho sa atong makita di sa Roma 1:18. Suppress. Okay? Sup o press. Sa ubos. Sup. Sa ubos. Press. To push. So, akong malikon, murag nalibog tingali ang uban ini. Okay?
Akong balikon. Kini sa neuter, accusative, singular. I-gender nining participle neuter. Ug wa kini maghisgot ug dili magtotoo. It's not a reference to an unbeliever. It's not a reference bahin og negatibong kabumuton. It's not a reference gani to a member of the human race. Naghisgot kini bahin sa Dios Espiritu Santo. O dinhi una kita mo parking ato ni ipadayon kay daghan patag paghisgotan bahin ini na tukbil na kita sa mga original grammar no nga gigamit dinhi sa paghisgot bahin ini. Well, this is something to do paghapon sa atong gitunan nga the Doctrine of Apostasy. Musa sunod lang gyapon. Hinahinaya nato nagpaghisgot aron sa ingon niya na ato gyud kining tuhog ang buot pasabot niini mga butang. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo. Ini among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat sa padayon kanamo nining tanan pinagi sa ministry, teaching ministry sa Diyos Espiritu Santo. Kaya kung wala ang Espiritu Santo magatudlo kanamo nining mga butanga, wala kami kaibaw, wala kami mahibawan, wala kami makatunan. Kaya kini mga butanga dili man masabtan pinagi sa mga tawhanon nga pamagi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, sa imong gugma na nagapadayon sa paglihok sa among kinabuhi. Kung dasiga lamang kami kanunay sa pagpadayon sa sibog anto sa unahan to advance in our spiritual life. Salamat o Diyos ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Samas na anda nagampo kami. Ay mong dasigon kami. Hagiton kami. Ini mga butanga. Wala na ilain na mong mabuhat. Nga kami makatubo. Spirituanon. Pinagil lamang niini. Pagtuon. Pagkaton. Pagtuo. Paggamit sa imong balaang pulong. Salamat. Nining tanan. Ubani kami sa pagbugbuwag. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.